Ipalitan nga ta kano, ipalitan ta kag bag pang palengke, ipalitan ta kag luwag. Usa man gusto nimo daya lang magpalitan kag bag nga may maglaag-laag ka naram kag balay. Gusto na ko kanang booking nga kwarta. Tapos chocolate. Ito kag bata yung taon mangoy na unsa namin tong koy mas tiguang pa mag-utok nimo sa ikang. Uy, Unsay bata? Basig karon. hala sige, gusto mo ka kag buke. Gusto jud kag buke. Oh. Gusto kag buke? Oh. Unsa man na imong gibuhat? Ika kag buke. Now, nailukay, may lubi. Oh, buke. Pastel sa nang kuan. Hawa diri abe, hawa diri ba? Wa kay utok. Ay, utok. Asa man si Kang eh? Kang, ali sagod Kang. Saman ma. Kabalo ba ka unsaron di ba birthday man ako no? Anya. Kabalo ko nato regalo imong papa nako. Asa ka. Tuoy lagi ko naala jud ko regalo ron awal. Ako noona Ug wala ko regalo, magwar na pud meron. Tuluda pug ka ma. Asa naman pug ka musaka? Sa kakos ato pron pag wa ko laing madaganan. Ma, mura gud ka gulay buot. Mura pud kagwa ng luod ato naging adlaw, luod nga ka kawa kagi plitan sa papag Crocs. Hindi pa man ko. Basta mag-expect jud ko ron. Unsa man ni imong kuan-kuan? Unsa man ni? Sel. Mang, Oy, happy birthday. ala, na ako'y regalo. Ma, tinuod yun day. Nakaregalo ni Papa. Diba? Susundot yun siguro kayo na akong regalo ba? Mukang padung na makamdalaga na ko regalo si mo ha. Ako masindot sa na ako Oh, ray mo ha. Luto. Igutom kayo. Ano makamudawat? Tarong ako ba? Agluto kanino kay gutom kayo. Yaga-yaga lang imo ha. Unsa man ako niluwag? Unsa man gamitin mo na yun? Alam mo Ambil, magpisa ka. Ayong, hindi na pwede. Awa, ingom da ko ni mo no. Pero tama na pud day. Tigwang naman pug ka. Bukod na iba, kabalo man ka unsa akong ganahan nga regalo. Ano man yung luwag man eh. Ilan ba? Sige pa makagbagulbol diha. Uy, ano mo kailangan kuan? Oh, na. Bago ka rin. Oh, Tama na. Oh, malingki ni mo. Palingki. Luwag. Pagluto nito, gutom Dili na kayo. ko. Bukod na iba. Balik dito regalo na ko. Kananin. Balik ko, pero magpalit ko glaugs manok. Laog itong manok ha. Mama, oy, mura jud kag bata ma. Tinuod lang. May pagkang nakabantay ka. Muro nagbata na yung inahan. Ginapagkuha na kay kanang manok ha. Ano naman to ka? Manilaka mo to? Isa ko dasig ato pug dili daw nimo tagag nindot na kuan regalo. Paano luwag mo pud mong ihatag? Kung magtagaan ako nagbag, maglaag-laag na po na. Usmay mo ng luwag, kay magpundo na dirigbalan, siya tigluto. Tama pud biya daw pa. Sunda to ka basi musaka to gato. Bisa ka gatop. Pero, bitaw no? Bisakar ba ito? Ibabas mo na agi. Hay, doon si mama oy. Uy, Dam. Man ka, Dam. Ay kung man naman nama, panit ka ron. Di tahat, hindi mo, Dam, boy. Unsa man ang bayhanaan ni mura magidugo. Ug sa puton, dili kay damay-damayon ta. Ay musulod na lang ko diri ako. Ako'y mahilabot na ko. Diri ra jud ko. Nganong ako to gay regalo, birthday na ko ron. Tama ra to, gibuhian ako yung manok. Ako'y mupuli diri. Mang! Mang! Bisakar na po atop ba? Wala mo po. Saan ito na ito ha? Sige na ito dali. Mang! Ang manok dito ba? Tilawag ba? Pwede na limang lawag ani. Ano? Isulod man siya na sudanag manok niya. Uy, nausan ito ang mamang. Uy. Nausan man ka niya amang. Aman ako manong katalisay mo na pong gibuyan. Saan mo ito na? Uy, sunod man ako na. Ano na yung makadiri pasagdi ko? Ano ni sunod maka na sudanag? Manok! Hawa diri ba? Lood na po ka. Ano wala mo kuno pala regalo be? Ipalitan nga ta kano, ipalitan ta kag bag pang palengke, ipalitan ta kag luwag. Usa man gusto nimo daya lang magpalitan kag bag nga may maglaag-laag ka naram kag balay. Gusto na ko kanang booking nga kwarta. Tapos chocolate. Ito kag bata yung taon mangoy na unsa namin tong koy mas tiguang pa mag-utok nimo sa ikang. Uy, Unsay bata? Basig karon. hala sige, gusto mo ka kag buke. Gusto jud kag buke. Oh. Gusto kag buke? Oh. Unsa man na imong gibuhat? Ika kag buke. Now, nailukay, may lubi. Oh, buke. Pastel sa nang kuan. Hawa diri abe, hawa diri ba? Wa kay utok. Ay, utok.
Nga naghatag na yung regalo ni mo, ano na do namang? Itagaan ta kag luwag, gamit niya na sa kusina. Basta, di ko mugawas diri agyod. Sige, tamang gawas, tamang ko ang pinagtumang. Bahala ka na. Sige na ba? Di ko mugawas diri, bahalag daw Gawas na makita. lagi. Eh, palitan na kita regalo. Ah, Palitan lagi tika gawas na. Abadin ko. Ay na pangluod. Hawa diri ba? Hawa. Nahina lang to. Wala po nindal. Isa, nausap ng asawa ni paring buknoy ni sud ba ng tangarag manok. Nagbinata naman noon, tigulang naman unta. Unsa bihana ng tao. Ay, atong aging saka sa bayabas ya karon hisod na pud ng kulungas manok. Naunsa naman tao na siya. Grabe naman luod ni kuan ni paring buknoy no. Ay paring buknoy impare ba? Sa may gipari naman ni Manos buknoy. Angkol da. Angkol mo na. Gaya no. Namang gawas. Awas, Wala palitan lagi tika regalo lang. Pahawas akong pananaw ba? Kuha na uy. Dahil kay ka. Sama di ka magawas diya. Dili ko. Ikaw ako itari ka sa mado. Kasi, So, inisog menong kanon. hawas akong pananaw ba? Sa di gusto ni mo di ay. Mao ganito no. Booking nga kwarta. Sabot? Ngayon kag lubi, nay lubi. Oh, wa man tay kwarta, lubi na lang sa. Wala kay klarong istorya. Layas akong pananaw. Singit-singitan man ang kunin mo noon. Uy, naunsan man ito. Kamura man tag ni mo di ba na ani, uy. Naunsa naman na sila diraa, uy. Kani yung bayhanaa ba kay perti jud kaayo oh. Perti jud kay mura jud bata ba. Oy, day. Uy, tanawa ra gunang magtiayon dira akol oh. Asa man? Tanawa. Ay, ganina nakit-an ginamo na dito kanino. Naunsa ba ng asawa ni buknoy nga higsod naman ng square. Unsa tawa na square pins? Ngano man na siya no? Inana jud na siya sa una. Na, ambot lang ginang bayhana na kay katong agi nang luod pod hisaka sa bayabas. Unya, karon amot nang bayhana kay kada pang luod bisag usay una-unaon. Usay masaka sa bayabas karon higsod na pod nang butakan na sa manok naunsa naman tawo na siya. Na, ikaw dong ayaw jud pangasawag inana nga babae dong. Kay tanawa. Nagluoy kayong bana, nagantos. Ah, di po kuan nate oy. Mo gani Berto, nga akong giingon sa imo ha, nga dili gyud ka mangitag babae nga ing ana nga kalidad og kinaiya. Kay katong inahani mo sus, mo gani itong gibiyaan ako tong inahani mo kay maldita pa kay sa katanan, ambot os buknoy og maka kuan Ato maka po na. dito ba? Sige na, sige na. Ayaw Palitan di lagi ko tika. kuha na. Ayaw Palitan di. lagi tika buki lagi. Bahala gid ka. Sige na, Bahala booking gid nga ka. kwarta. Aha, bantay la ka na. Lagi, palitan lagi tika. Timaan jud ko. Lagi, Wala. mag-promise ko sa inyo ha. Ah, tara. Di na magsuko-suko. Ay ko kagbayad-bayad. Manang